Ni si Dodong Conrado be. Paminaw, be. Kasi pangalan nimo? James. Pilido? Kulagbang. So nami mga bata diri oh, daghang kay mga bata diri. Mangutana ako ni James. James. Kasi pangalan sa Ginoo James? Jesus. Kasi pangalan sa Ginoo si Jesus. Oh. James, karon James. Mampo ka kanang rebulto. Unsa man nang rebulto? Abat. Unsa man nang Dios James? Unsa na mga ha? Unsa na bato? Example, unsa man na? Mga kahoy. Mga kahoy, mga rebulto, unsa na? Unsa nang Dios? Ako pangutan ano nakakataon ba gyud mo? Unsa lang mga Dios? Unsa daw? Unsa? Ginoo. Sama sa unsa man? Santo Niño. Birhen. Sa rebulto sa pagilain. San Gabriel. Gabriel sa pagilain. Ako pangutana, unsa man na siya? Sumala sa Biblia, angay nang ampuan og ludhan dili. Hoy James, buta. Sumala sa Biblia ba kanang sumala sa gisulti sa Ginoo, angay nang ampuan og ampuan og ludhan dili. Dili. Be karon mutana ko niyo, maampo pa mong rebulto dili. Dili. Ngano man kay? Dili malihag di mamatay. So. Kay dili makaluwak. Di sa to dili mo? Lihok. Di mo lagaw, dili mo. Di mo lihok. Dili ka kita. Sa to dili mo? Tabi. Dili mo tabi. Dili ka dungog. Unsa dili ka dungog? Di mo lagaw. Dili mo di ka kita. Oh. Di ka dungog. Sa to dong dili ka? Di mo kaon. Di ka dungog. So sa una maampo mo na dili. Sa una ba? Sa una. Wala pa mo. Karon nga nganong kabalo mga dili na ampuan? Wala pa may kabasa. Wa kabasa sa unsa man? Sa libro sa Kabasa sa Bible. Oh. So ang nagtudlo nato nga unsaon pag-ampo ang Ginoo pinagi sa Bible. So magbasa na mag-Bible ha. Yeah, isa pangalan sa tong Ginoo si? Okay, ato kong Bible ito na. okay. Naan yung mga Bible? Ang pag binutan mo ha. Kasi gusto panalanginan sa Ginoo, mingon amen. Kasi pangalan sa Ginoo si? Oh, singgit ko no, Jesus is Lord. 1, 2, 3, go. Oh, kinsa yung alas ng Ginoo si? Jesus! Okay, ito pala pakan si Jesus be. Oh. Okay, bye-bye. Ay, picture sa, simpitan nan bite. Simpitan nan.